Amping yun kung magmaniho og sakyanan aron dili madisgrasya og dili usab makadisgrasya. Unom ka mga tao nga naglakaw sa daplin sa highway sa Barangay Talamban, Cebu City, narasmagan og SUV tungod kay ang driver giingong nakatulog. Sayran ta ang detalye, pinaagi ni ining report. Nagligdas sa daplin sa kalsada nga gitabang usab sa mga tao ang unom ka mga biktima. Dali silang gidalas na malanan tungod sa angol nga ilang naangkon. Matod sa Hepis Kapalisan sa Talamban, nahitabo ang disgrasya pasado alas 9 ganinang buntag. Gingong naglakaw matod pa ang mga biktima dihang gidaro sa sakyanan. Tinuod to sir, ang nangampanya to? Oo, nangampanya. Okay. Pila yun ka buok ang naigo? Unom. Pasilan, kumusta sila? Okay naman, sir. Ang 26 anyos nga driver sa sakyanan wa nganli sa pulis anaa sa ilang kustodiya. Giingong gikan kini sa trabaho isip call center agent ug nakatulog samtang nagmaniho sa sakyanan. Anda matod pa kini moabaga sa galastuhan sa mga biktima nga naa sa luwas nga kahimtang. Dunay pahimangno ang mga otoridad aron malikayan ang disgrasya. Dili, yun, magpaduka-duka. Hindi, makon, yun, pundo siya, o matulog ka dyan, or inom og kape. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.